Sure, tiyo eh. Gusto na muna pero di mi maka-afford ana. Koto brami ani sa sana all. Gusto mo guwaw nga t-shirt? Gusto sir. Pagilis mo. Ngano man sir? Mga tutag mall. Kay? Mamalit tagwaw. Dude pa to sila no? Dugay pa. Ngano man? Nindot undag makapretag bag-o nga gamit para sa Pasko no? Kaya din may problema, G. Di na kailangan maggulat og sweldo para makaparitag bagong gamit para sa Pasko. Asay pasabot ni mo iba. Watch and learn. Paminaw sa kuha. Karaan akong damag diri ah. Saan naid? Paghulat, imo na og to si Sir karon. Ako'y bahala. Ano man naog na si sir? Naa siya'y lakaw. Uy. Tiba. Si anong giyak ka man mo dira sa salog? Gusto man mo. Limpyo, Sir. Sure, tanong ni mo dira. Nindot kay imong formado sila ba? At syok kayo. Sure, tiyo eh. Nakapulo pa. Wala. Nagod ko. Ang lagod ka ng... Good looking ka kayo ron, Sir. Nanapuga, tiyo. Jamming na puga. Di ba ako madalag jamming, te? Ang shoes, oh. Ah, wala pa yung logo. Ay, wala ko tingin, mga personal na kung mga gamit, wala ko na gamit ba? Murag kang kung si Hal, Sir. Kung siya? Murag konsyel nga wa kadao. Sa inyo na mo to, Je? Murag konsyel ba nga nakadaog ba? Ay, ako bilang kung sa ito, nagdungog na kung ganina. Tay, siyempre, Boss Marky ko na para sa pobre. Kamu lang ka, masayaw natin, dili. Boss Marky, para sa mga pobre. Ano, ikaw na, tay? Busmarke para sa mga pobre. Busmarke. Pero, Sir, para na sa imo, ha? Siyempre na sa ko, Gusto na muna, pero di mi maka-afford, anak. Hindi makapuding na natin. Di mo na muna makaya, Sir. Koto brami ani sa sana all. Tiniraw dyan mo makaya, Sir. Di masa lang. Ikaw pa ba ang iagi? Magaling kang kupal ka. Dilit eh. Di ko masugot niya, gunana na lang. Gitandog ninyo ako malumong kasing-kasing. Ayaw idaw niyo kaugalingon. Naara ko dire para masuporta sa inyo ha. Kung sa di akong pulos kung di ko makatabang bisag singunan ng butanga. Gusto mo guwaw nga t-shirt? Gusto, Sir. Gusto mo guwaw nga short? Gusto, Sir. Palitan ta mo. Ikaw, TJ, gusto ka guwaw? Gusto sir. Sige. Pagilis mo. Ano man, Sir? Mga tutag mall. Kay? Mamalit tagwaw. Sure ka, Sir? Ay, natagang storya. Buhatan na lang kung sigingon ako sa inyo, ha? Pagmalipayon ta. Sunod, G. Ayaw pa tagagyaw, eh. Gusto mong kakambanggo? Gusto. Oo, paminaw sa ako. Okay? Okay. Tara, bilis pa. Sumuna mga boss, wala pagduduha. Gidala din ako sila Ate Eva diri sa mall para makapalit mi sila hang wow. Unya, since on the spot man niya mong pagadto, mong naglibog pa sila kung unsa ilang pilion. Karon kay dugay man sila kapili, gitabangan na lang nako kung unsay nindo tanawon. Pag magpili, ipasokod sa fitting room dayon. Unya ako kahilig man kog mga plain lang, mao na nga mga plain color lang pud akong gipili sa ila ha. Wow. Nindot magutanaw ning plain ba kay simple unya formal. Yan ako sila karon kay nagdali man ta, pamili lang sa magduha-duha, duha ka up, duha ka down. Unya kung final na mo sa inyong napilian, kuhaa kay atong bayaran. Kuya, wag sign language sa duha oy. Pag humagbayad nanguli, ana lang kadali.